and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Huwag ka maditod makakita niya, no? Basta panghiring lang. Panghiring kung kaysa tong gibira ni Jay nga hapit sa sukmaga. Ay, kay nga naman day iha. Nagsugo kong mga tao sa paglikidar niya. Uy, Nangabang kong sakyanan, aron may ilang masakyan. Kaya di ko gusto mong gamit sa sakyanan sa kong amahan. Ang sakyanan ug ang mga tao nga akong gisulan nahurot ka impas. Pero katong nilo, katong tawana wa maapil sa mga aksidente. unsa? Imong plano ba ang aksidente nina? Jay? Ayaw lang tubaga. Kaya nadungog ko ang tanan niyo gipanagsultihan ni mama. Oy, kadang dong, je. Uwa ba yung ko hilabot dong, ha? Dako kag labot ma. Uy, niyabag ka? Uy, gano, God? Doon ako'y nahibawaan nga aksidente karong adlaw, ah. Pero nahibaw ka sa plano ni babayhana. Ha? Uy, wa baya gyud. Aw sumaiha, di ba? Do na bago ko'y nasahiran, ha? Nakita ko ba ka nang gikagubta ninyong nilo? Oh, nadungog mo magha ang tanan na mong gipanagsultihan ni Ihawin na unsa man. Nadungog mo ba nga apel ko sa plano? Pero nahibaw ka. Aw, naibaw na lang kay gituganan man ko karon. Dili ba magipasidan ang tanaman ka? Nga din ako gusto nga imo pang dawaton si Wina dinis ato panimay. Ngano? Doon na magod kayo sakit na mananakot? Nga di naman ko di mo ipadawat? Wa kay sakit naman anakod. Pero kuyaw kaayo ang imong batasan kung mao'y mutakod damo dinhi. Wa ka ba makapangutana kung nganong ako ding nahimo? Tungod nimo! Nganong imo ko pasalingan? Napaswabi kasi mong hambong. Abi kinasayod ka man nga nabuang ko nimo. Gihimo mong langit ang imong kaugalingon sa paglikay nako. Wa ka ba makasabot nganong naglikay ko nimo? Kana tungod ka dili ikaw ang gipetek sa akong kasing-kasing. Wa ko'y laing tuyo gawa sa pagdani nimo. Gusto ko lang ipamata nimo nga dili tanang gusto mong maangkon, imong makuha. Babae kang buhat, Wina. Batunan mo unta ang pagpaubos. Ang kaawaw nga ikaw gi mag-una o naglaki. Dili na usok karon nga magpaabot ang babae sa usa ka lalaki aron mapukaw ang iyang pagbati. Huh. Nasayop kas pagpili sa lalaki nga gusto mong tintalon. Well, sayop na ko na sayop. Pero maayong masayod ka nga dili ako ang klase nga mo surrender ang dayon. O karon nga nasayod ka ras ka matuoran, imo kong ipadakop. Oy, dili na mahimo ni Je. Ayaw pang hinabot, ma! Ay, nganong dili man ko nimo pahilabton, ha, Je? Pasagdi siya, tita. Kung mo among iyang tinguha ang pagpabalhog ka nako sa bilangguan. Tan-awon ko lang kung makadut ba siya nako. Wa ko'y interes aron isumbong kas kapulisan. Pero di na ko gusto nga mutong-tong ka panig among panimay. Mao pa nagisulsul ni Anastasia nimo? Ayaw yapil siya ni atong panagsulti! Hoy, Je! Sa ako nagikaingon nimo, ako kining baya! O kay ako, ayaw pagbuot-buot og desisyon! Kung mao ka na, ma, kinahanglan ka magpili kung kinsay mo pasakon ni Baya. Ako ba o kanang kriminal? Anak, tingalig ni gayon na. Mutogan ka na nako kung usang hinungdan nga nakuyapan ka man samtang nag-ampo. Doon naman ko ko'y nakita, ma. O giampo kog maayo nga mapugnan unta ang diskrasya. O man ato, wala ko masayo sa sunod nga nahita po. Oo, unya. Napugnan gyud. Napugnan gyud, ma. Dili na unta ko, pero murag suwayan dayon ang akong pagsurrender. Doon nakakay mahimo sa mga tao nga gahi pasabtan. Dili sa mahimong pugson mo sa pagpatuo sa imong ipadayag, ma. Kinahanglang doon na sila makitang ebidensya, panghitabo o milagro. Aron mo tuo sila sa sugo sa tuwa sa langit. Nga mobalik na kita kaniya. Ay, daghan namang gani hinuon karon ng gawas nga relihiyon. Dili makaluwas ang relihiyon, ma. Dili. Mao'y makaluwas sa atong kalaggikan sa impyerno ang atong pagpakigrelasyon sa labang makakagahom. Imagine, tita, matake nimo nga giakusahan ko sa imong anak ka kriminal? Kalma lang. Unsa kalma?
Iha, ako aninaya lang nag-imutingog kay misa ka magkadiyot ang ako kabuhi. Ako rin mahibaw sa akong anak lagi. Di na kumutuo sa imong mga pasalig. Sulti si Jay. Nga hagbay na kung nagpugong sa akong kaugalingon. O kung dili mo gustong maparihas mo sa mga taong pasahero ni Adtong sakyanan, Uy, papangayo asag pasaylo na ko. unsa ka to, iha? Kuan ka nang, wa ko kaayo ka, klaro da. Uos baragon palihog, iha. Unsa to? Ang kahiubos nga akong naangkon kang Jay, ako lang gitigom. Padayon kong nagpailog sa paglaom nga mausabrang yang tinagdan ako, tita. Ay, maulagi, iha. Maong kalma lang una. Mahilot ko ra lagi ang akong anak. Dili na. Unsay buot ni mong ipasabot, hawin na. Karon pila ka mga adlaw. May mga tao nang maniid ning inyong palibot. Kung dili mo yun mga ipasaylo si Jay kinako, tita, iparihas ta mo sa mga sakay niya atong auto. Patay! Iha, kakadiyot lang una, ayaw una paglakaw. Ato una ning sultihan. Uy, kakawiyaw ba itaw ni anang imong desisyon? Dili na mausab ang akong desisyon, tita. Uy, kinuo ko. Unya, unsa naman day mahitabo sa akong ultimate dream. Mahuwag sa linaw, dayong kahanaw. Sa katapusan, nakakita yun ko gwapo. Kumusta si Aunt, tita? Ay, magiging kadaot rin isikan lidrat ta. Ay, ang bidag yung pangitaon. May importante magudot akong pakigsultihan niya, tita. O niya, kay, no pwede katabo ka man sa bahay. Tukain taon na nga kung my dear sister, nag-apong ni Dayan. Ha? Nga naman? Nakuya pagbalik si Ann? Oh, wait. Nagsulti silang duha. Dili naman kita gali. Makalikay sa Dayan, gitugan niya, no? Nga naman, tita. Kung muhangin siya nga kuhaon na lang ang maong tuga. May talanawon man sabda yung ipakita diyan mo maliligro mga tao nga mituon niya. Nasayop lang mo sa inyong interpretasyon, tita. Naato lang yun nga may nakita siya. Siya diyang mihangyo siya nga uwa na lang unta ang maong tuga. O niya! Kaya mo man ay gikagulan sa ako pagkumangkon. Nang maluoy na ba dayon ko? Kung ako makita nga maghilak na si Dayan. Mura sa bug ko siya ng akong kasing-kasing, tita, kung ako makita nga mag-ulang akong mahal. Ay, be careful! Be careful! Oh, Tungkol kay hangtod ron, wa pagin masayod si Milay sa inyong relasyon ni Dayan. uwa maka ako pagtugan si Ann? Ang gisulti ni Dayan, nga soulmate mo duha. Paita sa mong kahimtang, uy. Unsa may mo gusto? Di na anas Dayan nga mulakaw, o baka ha? Iyan ang ubanan kanunay kung mo simban ni. Tinudan ay mga akong pagbati ni Ann, tita. Huwag mo lalis lagi, anak Jay. Wa, giyoy mo lalis. Pero, mortal inimiman ni ang inyong mga inahan in taon. Basta keep secret na lang sa inyong relasyon. Importante rabantang akong tuyo niya. Nahala, dini ka lang. Kaya nangita ko paagi nga magkasulti ming duha si Dayan. Ako siyang paanhion din he. Onsa man, nalipay ka na! Ganina ka rin nagpaabot. Sigdi lang. Basta ikay akong paabuton. Dili ko pa nung balingon ang gidugayon. Gisultihan ko ni auntie. Naibawon ako. Kinsay utok sa nahitabong aksidente ganina. Unsa? Naabtan gid ako sila si Wina ug si Mama nga nagsulti. Walay kumusod sa among sala kay ako silang gipaminaw. Gisugo pa ni Wina si Mama nga manghiring kung mutambong ba sinilo sa atong pagrosaryo. Si Wena mo ay higpit kong kaaway sa pagdani sa mga tao nga may pagduha-duha sa ilang relasyon sa labaw makagagahom, Jay. Kung isumbong na lang siya sa mga pulis, O kinsa may masumbong, ikaw. di mahimo. Ako mo iyang gika-enkwentro sa diyang iya kauntang dagiton. Og iniabot sa korte, unsaon mo man unya pagsagang sa mga pangutana gikan sa ilang abogado. Dili ikaw mo iyang gipakasad-an. Ug wa na sab sinilo.
Og di na sab ko gusto mahasol pa siya ingon man ang iyang pamilya, Jay. Pero nakasa siya sa balaod. Siya mo ay nag-abang sa sakyanan. Pero suma, unsay sulti sa iya sakyanan, nga iyang giabangan, laingan ang nabutang dito. Tungod kay laing tao ang gipaabang ni Wena. Ingon anak kaway si Wena. Pero nakasiguro ko, madili gid kang Wena ang maong desisyon. Kundili, sa gusto mo ulipo niya. Ayaw kadlukan. Wa ka maginusara. Ayaw kadluki si Wina nga mahimo mong higpit nga kaway. Bisan kanus wa ko mahadlo kang Wena. Moabot ra ang hikayon, Jay. Nga siya mismo mo imuduol na ako. Magluhod ug muduyog na sa atong espirituhan ng misyon. Hoy! Ay! Hoy! Oh! Wala kay! Lagi sabi ni Kuya Juan nga madiri si Kol malang panghapak ni Haway! Fanny, dugay naman gyud tang nagkahigalan no. Murag karon pa gyud tingali ko mamarayig nimo. Unsa? Maparay ka na ako! Wah! Mayabag! Mau ka? Ilibre kong snacks ba? Kay gigutom ko. Umuray gid ako nga nag-birthday magpalibre. Ay! Ay ka na rin di ay! Dali! Ano lang tadi ha? Ano di? Dili. Ano na? Dali ko makakita ni Mira yung magawas bay. Dali! Unsa? Ay, napagutaan na, Gwad! Isulti ko niya nimo kun mag-snacks na tanduho. Dali na yun! Wa na, yabag na. Hoy! Unsay magkikatawan no? Oy, celebrante! Oy! Unsay magkikatawan, Roy? Ikaw ba? Tugod sa pagsige ni mong ligi ba ang straw bitaw sa soft drinks? Dito mapunta si mong ilaw! Ay, pastilo! Huwag yung kayo lang yung gibantayan, no? Da! Akong gibantayan si Milay nga magawa sa bahay. Nga na lagi? Nga ano lagi? Nagsulti sila si Jay o si Dayan. Ay! Ako ba? Oo! Kumakamusulti na ako dahil. Ay, bitaw pa nino. Luis sa anak nilang duha, no? Pait kinang ilang kahimtang. Uy, kay dili gawas nun ang ilang relasyon. But if there's a will, there's a way. Ha? In English to ha? Doon ka adto? Ay, di ka to ni mo panitin, no? Hala! Doon na ka ba namatikdan? Ano ka? Ay, ha? Nakita ni Mas Milay nga may gawa sa amo? Di na Hala! Doon na Sam! Unsa may mo na matignan, oy? Tarong di arul ha? Huwag ko mag-snugs! Unya, nakabayad na ko! Murag, mauna na yung gikadlukan ni Dayan! Unsa? Huwag ka gid magkabantay! May uyog ang akong gilikuran! Murag mauna na yung atong ikadlukan mo abot! Ang linog! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!